Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Ug kung ipadayag ng ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kiniya, kay ang tanan madayag mahimong kahayag. Usa pagmatnon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna, hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan pagani sa iyang giisip nga iyaha. Usa giingon, pagmatana, pinatulgon, bangon gikan sa mga patay, ug hatagan ka ni Kristo o kahayag. Daghan ang nangita og kalipay, og daghan ang napakya sa ilang gitinguha. Ang hinungdan kay wala sila mahibaw sa tinuod nga kahulugan sa kalipay. Remember that to be happy is not to have a sky without a storm, a road without accidents, work without fatigue, relationships without disappointments. Remember that to be happy is not to have a sky without a storm, a road without accidents, work without fatigue, relationships without disappointments. It is to thank God for every morning for the miracle of life. Karon ni akining busugilan nga naghulagway sa atong tema, happiness. Andres, My God, Hana. Asa man ka? Sige na may contact ni mo, di ka mo tubag. Anong sama ng taon ka, uy? Hana, mahimo ba na makita na lang dyan ta? Sige, makita ta. Asa man mo ganahan makita ta? Andres, wala na ko makasagot na ako. I feel like hindi ko gusto mabuhi ka. I feel like everything is so useless. What do you mean useless, Hana? Life is so beautiful. No! Why do I feel so miserable? Come on, Hana. Ayaw pag-ingon anak nga miserable imong kinabuhi. You are blessed. Successful kasi imong kinabuhi. You have your family behind you. Na imong uyab nga sikala imong tabang imong pirmi. Ug imong trabaho nindot na jud kaayo pagkabutang. Unsa pa man imong gipangita yung taon? Andres, wa ka makasabot sa akong gibati. I feel so empty. May meaning akong life. Hana, I think you should see a psychiatrist. Ha? Kasi pagtuon mo na ako, nabuang? Sooner or later, padung ka diha. Kung wala kay buhaton sa imong sitwasyon. Bali ko. Makikita lagi ang psychiatrist. Huh? I think nabuang na ko. Doc, I need help. I'm afraid I'm going crazy. Doc, tabangin ko. Sulti ko sa kubuhaton. Please, Doc. Relax lang. Dilig ka mabuha. Miss Mary? Hannah? This is Miss Mary. She's my secretary. I'm going to let her tell you a story. Bagay mong buhaton, maminaw ka niya. Dok, niyari ko para diri maminaw sa imong mga istorya. Niyari ko para mapatambal, magpatabang. Precisely. Ganahan ka maayo, maminaw ka niya.
akong papa sa usa ka sakit nga cancer. Pagkasunod buwan, ang akong igsuon namatay usab sa usa ka car accident. Nahugno ang akong kalibutan. Ako na lang usa. Tungod sa suga kong kabuon, dili na ako makakaon, dili na ako makatulog, o dili na sad ko mahimo nga mustorya sa uban nga tao. Tungod ana, nakahuna-huna ako nga manghikog na lang. Sa kagabi ana, tugnaw nga kagaghibon. Dunay iring nga misulod sa akong kwarto. Luoy kaayo siya tan-awon. Naluoy kaayo kung nagtan-aw niya. Murag igutom siya. Mao nga akong gipakaon. Unya, nakighagwa siya nako. Sa unang higayon, sulod sa tulo ka tuig nga nagmaguol ko. Namatikdan ako akong kaugalingon nga mipahiyong. Unya, niabot sa akong muna-huna nga kung ang pagtabang nako sa iring naghatag og kalipay nako. Tingali og ang pagtabang nako sa akong isig katawo makahatag sa og kalipay nako. Anang pagkasunod nga adlaw, nag-bake og mga cookie ug akong gihatod ngadto sa akong mga silingan nga masakiton. Tiaw ang kalipay nga akong gibati nga nakakita ko sa mga tawo na nalipay sa akong gibuhat ngadto kanila. Andres, naano na ko tanang butang mapalit sa kwarta. Ugang nawala na ko, maog ang butang na dili mapalit sa kwarta. Abi ni Mohana, the beauty of life does not depend on how happy you are, but on how happy others can be because of you. Unsay tinuod nga kalugan sa kalipay. Ang katawhan nangita nining butanga. Apan nganong alang sa uban, lisod kining makitan. Tungod kay lisod man pangitawon alang sa uban ang kalipay. Kasagaran, ana sila mangita dinhi sa dili gustong paagi dapit. Uguhay na ang ilang naamguhan, ang ilang nahuptan nga kalipay, mao day ang gitawag og artificial nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay makita lang nato diha sa usa ka dapit, diha sa presensya sa Ginoo. Sa Salmo 16:11 nang ingon, tultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong pasensya naghatag kanako tumang kalipay. Ug ang imong panabang nagdala kalipay hangtod sa kanturan. Isip ato magbubuhat, ang Ginoo nasayod unsa ang mga kinaiya sa tao nga magdala kaniya ngadto sa kaalautan. Busa, siya naghimo mga balaod, ang 10 Commandments, ang napulo kasugo, nga mo'y atong sundon aron maangkon nato ang maayong kinabuhi. Sa Panultiyon 29:18 nag-ingon, bulahan ang tao nga nagtuman sa balaod sa Dios. Ang pagtuman sa iyang balaod makapalambo sa imong relasyon sa Ginoo ug sa iyang katawhan. Kay ang usak ka lig-on ug puno sa gugma nga relasyon mo ang tinubdan sa kalipay. Kung ana ka mangitag kalipay sa kabantog, gahom, sa lapi, sa sayop nga pagkarelasyon, way katumanan ang imong kinabuhi. Dili mahulipan ang kahawang nga imong gibati, kay diha lamang kag Hesus Kristo kita mahimpit.
Kay sa Roma 15:13 nag-ingon, ang Diyos nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw. Pinagi sa inyong pagtuo kaniya, aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinagi sa gawom sa Espiritu Santo. Maigsoon, ako naman nasulti ang tanan nga ngay ko isusulti. Hala, na may numero din na subos. Sugdi ninyong pagpadala ang inyong mga pungtana, aron usab among matubag dayon. Daghang salamat. Shalom. Mayong gabi, mga kaigsunan. Lunes o sad niya nasab kita din niya sa atong paghigmata. Unya, dugay-dugay kung nawa sad, no? Karon pa may gabi na nagkapundok pagbalik, no? Kay kabubuton man is Gido aron makikimamat sad kami pag-usab kaninyo, no? Bro? Tay, welcome back, Tay. Maing pagbalik. Kunya, daghan kayo nalipay karon ga nakakita na sa dibagbalik. Anyway, laing usa ka oras ug tunga na sa atong panag-uban karon. Kunya, dili lang si tatay mo niabot, kitang tanan kompleto kita karong gabi una. So, bro, Kaya ho, magandang smile ko. Sapagkat, yun naman yun, dahil sa nagbabakasyon kami ha, medyo among gibahin-bahin, ang among mga bulaton, mauto na usahay, dili mo magkadungan-dungan. Kaya pagka nakumpleto may, ay, malipay ang gawing tanan. Una sa tanan, ako i-greet. Ikaw na lang greet mo yung, ano ba yung, Cagayan de Oro? Sige, ako lang. Ikaw na lang, kay Matsquad, kagikan. Gikan ko dito nung nilabay na Thursday at pasalamat ko kay Sister Mads, Sister Mitch, Nanay Carol. Wow! Grabe kayo and I'm so happy to see all of you. And in fact, ako silang gi-invite tanan, ang butrak, ang dagang tay, ano man, isaad man sila, namutanaw sila. So kamong first-timers, welcome to our show, 1.5 hours of studying the Word of God, sharing our knowledge and our experiences regarding God's goodness and God's faithfulness upon our lives. And He made it possible for all of us, sinners all, to be able to serve Him. He has enabled us to serve Him. So, mayong gabi kaningang tanan. Brad Paul? Okay, good evening. Lain na usab nga usa ka oras ug tunga nga panag-uban nato sa atong programa nga paghigmata. O akong espesyal nga greeting sa tanan nga suki nato nga mga televiewers nga kanunay gyud nga nagtan-aw regular sa atong programa sa lain nga lugar sa Visayas ug Mindanao. Diri sa Cebu, sila ni Brother Rob Santapayan, Sister Helen Vergara. Diha sa Danao, Brother Munching Batikin o kang Sister Adit Anlo Basilisco o diha sa Santo Tomas, Davao del Norte, Brother Basilio Ardelio. Sa Miseb Cotabato, Brother Isidro and Judith Baez. Sa Jimenez, Misamis Occidental, Brother Ireneo and Sister Renita Mundaya ug diha sa Bohol. Sister Linda Dago sa Tagbilaran, Brother Nido Kagande diha sa Duero, Bohol. So kaninyong tanan, good evening og lahip pod kang Brother Ronnie Silot Sausa diha sa Southern Leyte. Welcome sa atong panag-uban
sa atong programa ang paghigmata. Naada ko'y nakalimtan ni Grit, ano? Ang mga taga-Hong Kong group, nung una ko po nakausap si Ate Toots, kabala ko nagtanaw ko karong gabi, si Brad Paul ang darating dyan, hindi pa umakasama kasi may dalawang WJS na palagi akong absent. Kaya si Brad Paul naman ang absent, ako naman makuyo kay tatay. Siya po makasama ninyo and I know you're excited. Ang topic nila, Brad Paul, ay about Mama Mary and Trinity. So, tuloy po yung apologetics. In fact, na-request nga na 4 months straight yung ating apologetics. So, Brother Paul will be coming. Ihanda po ninyong ating mga groupings diya. God bless us all. Unya, doon na pagday ko'y laing ipaapas kay samtang presko pa kay sa tanan. Ang among meeting katong batch meeting sa 73 miyaging Sabado. Kunya akong ipa-remind sa mga members nato sa batch 73 nga karong Miyerkules kinahanglan mo attend ta. Kay there will be some surprises for you for batch 73 and this will be part of our preparation para sa hosting sa batch 74. So we expect to see you there this Wednesday, all of batch 73. While at it that day, na kay importanteng announcement kay karon last week of October. After that, November. Nasa may sunod ng November. Mauna na siya. No, I'll be inviting bisag dili ka wishes you can come Wednesday no kay ako nasa nang toka I'll be discussing Dito tabay mong topic church tayo. and religion. Dito tabay mong topic, no? Can church and religion save us? So, Maganda to, no? muna ayaw niyo usiki ang kuan no. Wednesday. Nindot ka na tayo nga topic tayo, preparasyon sa tayo sa atong pag sa ulog unya sa kalagkalag. Kalag-kalag no. Ang December, so may atong giandaman sa pagka-December. Sa December daghan tagyandaman gawa sa Pasko kay mao na. Pero magsugot ta sa tuang batch 74. December 6, 7 and 8. Pagkahuman yan na ang atuang Christmas party. Meron na tayong daytay sa Christmas party, no? Kamoy gamiting dire. 15. Oo. 15? Meron na tayong theme. Meron na tayong theme, ano? Imagine, as far as 2 months, talagang... actually, for the whole month, we've been talking about our Christmas party kasi yun ay malaking pagtitipon. At ang tema natin ay... isa natin ang tema. Christmas. Christmas, Pasko sa Oasis, Pasko sa Oasis. 2018. So, lahat ng mga taga-Oasis. Oo, sa pizza 15 na sa Disyembre. Unya, the following morning, ana, mo na lang sugod sa Misa de Gallo. Misa de Gallo. Oo, yan. So, kaya excited tayo, no? Loaded na naman ang ating mga line-up activities. Unya, ang atong topic karong gabi una, may tungod sa kalipay. Happiness. Happiness. Oh, si Ferdy na. Happiness may tawagan na. Nga naman tayo. Happiness may tawagan na siya. Ay, isa lang ang dahilan kung bakit si Ferdy happiness personified because everyday nagmimisa yan si Brother Ferdy, no? Wala siya siya problema sa shampoo. Dayon haom Brad Alan sa atong umaabot nga Pasko no nga Acts 20:35 ang tinuod gyud kalipay mo gyud ang kanang kinasing-kasing ba nga muhatag ka sama sa Ginoo nga ang iyang anak iyang gihatag nga mahimugso isip Pasko sa tibuok nga kalibutan. Yes. Pero yan palang no? Kapag yung kanang lito ko mo ng doble-doble, like halimbawa, kanang happy. Pagka sinabing happy, okay. No? Really happy. Happy. Hindi dahil maayo. Kaya ganyan yung exo ni Brad Paul, nagsaway ko ni tatay. Kasi sabi ko, akong gitawag, Paul. Sabi ko, huy, tawag si Brad Paul na Paul. So, yung ana po, nindot na itong topic ha, happy. Pero ikaw, ay, happy. Pero hindi maayo. Kana sa Ay. kana bang mo larga na imong bisita. Yan. Dili tinuod nga gusto mo i-welcome. Kay ino nimo balik-balik ha. Dili ka gusto mo balik siya. Ha? Hindi mo tinuod ang kadto. Joke na ito. So, tanawa, happy kita type itong parang we meet each other. Okay. So, talking about happiness, tinood, no, sa, especially sa panahon sa Pasko, Yan. ang kalipay sa tao, nga makadawat siya,
Pero is that really true happiness? Yan. Di ba? Kay kasagaran na nang ikaw may mag-expect, kadaghanan na na ma-frustrated. Kay ang imong madawat, dili ang imuhang gi-expect kay imong dawaton. Pero, on the other hand, I truly believe that happiness is more in the giving. Nga makakita, sama ka ganina sa tundula sa Gilanon, nga dito niya nakaplagan ng iyang kalipay sa dihang nihatag na siya sa iyang kaugalingon ngadto sa uban. Hatag siya gasa ug nakita niya ang kalipay dito sa mga tao nga iyahang gipalipay. So, I think that is the true essence of happiness. Dahil na ako'y tulok ka grupo na I'm sure karong gabi makarelate sa atong topic na happiness. Kabalo ka sa tulok ka grupo. Una, ang Cagayan Group. Adun na tayo growth seminar sa moabot na Nobyembre. Kaduha, ang Surigao Group, meron po tayong WJS. At sunod na simana, I think that's 10, 11, 12, ano? 10, 11, ano ba? Basta second week. 11. Oo. Ha? 9. Surigao. Oh, Surigao, 9, 10, 11. And then sumunod ay 15, 16, 17. Maasin na ba? So tatlong community ang masaya. Isang growth seminar at saka dalawang magkasunod na WGS. So happy na kamunta na nagtanawa. We're coming to you Amen. live. Unya happy sa kigustanan karon kay Uy! gitagaan ni stampeta. Oo, Uy. grabe ito. Oo, Oo, asa man imong stampeta diya. Tingnan mo sila. Tingnan mo sila. Pasuod man ko no. Salamat na. Ako og ipasod din ako pero akong ipagawas na para makita. Pero natay pero ipagawas na. Yeah. Pa may kaduha. Usa ni ka gasa gikan sa to ang inahan sa community, sila si tatay, dito nila nakuha sa Egypt. Uy, doon na pa Grabe lain. kaduha. Oh. Tanang mo Oo. tingnan niya no. Sabi ni tatay, mabango. Sabi, magsingot doon kami, singot. Hindi, naka-plastic. Hindi ka muna, ate. Salamat tayo, ha. Murag, naluya mi, nalungkot mi, nawala ka, pero tungod nakadawat mi, kano sa kamo biyahe balik. Actually, doon ako'y plano. Nagplano na ko si Ito, maganda to. Father Jan, Jan. Monsignor, Siya ano. nga, ang nindot yun, ani daddy. Aha. Dahil unin mo nili ang mga pastor. Happy. So, good first. Happy yun mi, ana. Doon na tayo mga plano. Sa Ganda, maganda yung plano. Happy yun mi, ana tayo. Ano? Sumurag matuman na tayo among damgo. Ah, yes, oo. Dito bag rin yung pag-ampo, bro. Praise the Lord. Buti na lang, dati akong Tuon nyo na pastor. to, ang history ba? Buti na lang. Happy ako na dati akong pastor. Doon namin nakuyog dito. Actually, he's the historian director of Israel. Retire na siya, nag-guide. Gihisgutan niya na ako nga. It's actually, the Blessed Virgin Mary, when she traveled, wala to magdangki because they were so poor. They cannot afford to buy, not even to rent a donkey. Ano ba? Kalakaw rin yung kuno to. Lakaw rin. Mas layo ka ito. Katong gamagdo siya tay. Oh, katong pagkatunin ni Isabel. Oh, katong ni Isabel. Ako to nagbakasyon siya sa iyang Sus, kalayo Agaw. ako. Layo kayo. Unya, gawas nga layo, ang agianan pag yun, lisod kay agianan. Wala day katubang donkey. kasaga naan may ang number na ko kasad ko kung adto. Ay, Siya ang atong actually imo. Arab siya nga Christian. Oh. Oh, hindi siya. Sa nga nato, si Khalid. Oh, Kalib Aliyah. So mo na si Mama Mary tayo ang pinakaunang evangelizer. Hmm. Mo nang star of sa evangelization. Yes. So happy ka, Brad Paul. Kating lipaya. Malipay ani si Brad Sani. Oh, niya, si... may passport sa ni. Na proseso na tayo. Binulisan na. Listen na, oh. Nga, naarabay Gidali-dali kayo si Brad Sani. Basta Si Ruby, si Rosby. Rosby, Oh. diriman kay uli lagi siya kay kalag-kalag ako taga-Pablite. Oh. Niya, ang problema din niya, Oh. Yung pangalan. female ang nakabutang sa Ang iya. ginoo ko. Magpapira naman Niya, siya tayo. dito siya nagpakuan siya, kitanaw, doktor, babae man doktor. Kitanaw, yun kuno. Laki mga. Ano, female ba o male? Kasi kuno, gitransplant. I-check up tayo. Usara ba karoon ka ng transplant? Oo. Ay, sigurado tang lalaki na si Brother Roseby. Sa pangalan mo guna, no? Pero Oh, Rose. sa ato mga topic, happy kayo tatanan, okay? Mga positibo,
nakadawat, happy ka ta natay istampita, natay binless kayo na. O sa, Cross. natay gi-describe ka na, o sa klase ng kahoy, Benedict cross, that's olive wood. Pure olive. Pure olive. So, hindi din maguba, no? Hindi. Olive wood can last And for wait. thousands of years. Walang anay-anay, ano? Walang Hindi na anay-anay. yun. Hindi na madutag Happy ta, ano? Happy ta. Siyempre, alang-ang. Pero ang Biblia, tay, akong nabasahan, ano, na, o niya, ito ibalik, ano, sa Biblia, tay, ang idea na to ng happiness, mas dalom. Kaya na ako'y nabasahan dere, na murag sa laing mga tao, dili masabtan. Kay pananglitan, dili tayo sa ganito. Ikaw, Brad Paul, na kay idea kung asa to dapit? Daghan man, dili lang daan sa Job, yung sa Job. May sinabi rito sa Job, ano, ito. Behold, happy is the man whom God corrects. Therefore, despise not thou the chastening of the Almighty. You know, it's very different yung idea o concept ng happiness sa Biblia. Mas talong kayo. Kay kita, makadawata, happy. Pero dire, kanang correctionan ka, i-correct ka, badlungon. Ano? Pero kung mamadlong ang amahan, o kitang tanan, magpasakop sa iya, ha, sabi rito, mali pa yun. Amen. It's so different from, nasakitan, naulawan, nahiubos. Mo na sa Bisaya, no, nahiubos. Pero sa Ginoo di ay, kapag kasi nag-correct nimo, kinala maging mali pa yun ka. Di pa dyan na. So magandang measurement to, no? Magandang measurement. What will be your reaction if somebody corrects you? Your father, your mother, especially when it is God correcting you. Not only that, Brother Eman, maski gani sa New Testament, si Jesus mismo nagsulti. Happy are those who are persecuted. Blessed, ano? Blessed Happy are are those. Oh. Yeah. Yan pa isa kong sasabihin. Isa pang concept ng happiness sa Blessing. sa Biblia ay ito ay isang sa Tagalog ang pagiging blessed ay mapalad, ano? Hindi maraming palad, ano? Pero sabihin, but anyway, related yun eh. Yung mapalad, ibig sabihin, swerte, ano? Pero sa Biblia, hindi swerte ang ibig sabihin mapalad. Ibig sabihin ay, ikaw ay pinagpala ng Diyos, kaya ikaw ay mapalad. Ikaw ay dapat maging masaya sapagkat Kung pinagpala palahon ng ka, Diyos. wadyo ka pa yung Ginoo. Ay, kung pala-pala ng... Pero nga kung pangutana na tayo, unsa may kalainan sa happiness ug sa joy. Ayan. Joy is higher than happiness. Yes. Oh. So, lahi may Because kalainan, no? happiness is just natural. Joy is different eh. That is Jesus Coming from over the you. inside. Yeah. So, That is Jesus over you eh. Doon ako'y it's nadunggan. more lasting. Yeah. Even before yung when I was young, somebody differentiated to me, and I agree. Until today, yun pa rin ang aking panuntunan. Ano? Happiness is dependent on what's happening. Like activities, birthday, Christmas, these are outside things coming to you. Even the correction is coming from the outside. That is, these activities makes you happy. But joy is not dependent on what's going on. In fact, even in the midst of the storm, you can still see the bird tweeting and tweeting. They are not tweeting because of the storm, but in spite of the storm, in spite of the difficulties, in spite of the challenges, that inner joy that nobody can take away from you, knowing that you are in the right relationship with God, nothing can go wrong. So it cannot be disturbed because it's coming from the outside. Yun ang pagkakaiba. Happiness is conditioned upon things that will be happening, that you should be thankful and you should be glad. But joy is in spite, even in the absence of all of these things, joy will always come out because it is knowing that joy is Jesus over you. Yun, ganda nun, ha? Yeah, so I think that is the biblical Definition. Description of happiness. happiness. Joy, yeah. Katoy mong ipamasa ka ganun, Brother Eman, actually it was talking about joy from the inside. No? Pagkanindot. So atong dapiton ko na atong mga suki diring mga tigtanawan sa atong Mamimiss na rin programang natin Paghigmata. sila, no? So, ayaw niyo dugaya pagpadamo sa inyong mga text messages sa dili ba mutawag dayon mo diri sa studio para ato sa nga madunggan ang inyong mga maayong hunahuna may tungod sa itong topic karong gabi na. So, Brother Paul,
So, in relation sa, nga naman kita sa gitawag nato ng mga bulan sa Berno. So, mao naman gyud ang umaabot nato nga Pasko. Dahil sa ako nag-iingon, ang pinakalabing malipayon sa mao man gyud to naghatag. So, kita nga nagdawat, mubati sa Bukalipay. So, sa dihang nadawat sa Mahal na Birhen ang message nga siya magsabak sa manunubo. So, dako gyud og kalipay sa Mahal nga Birhen mo to nga may bakta siya padulong sa nahimutangan ni Santa Isabel og iyang gipaambit ang kalipay nga iyang nadawat. Yes. Tapos si Santa Isabel po nalipay po nga doon na pwede akong regalo taliwala sa mura dili na sila kaanak, naggrasyahan gyapon sila nga regalo nga bata. So ang tanan nagmalipayon sila. Amen. Sa gasa sa Ginoo nga gipaambit diha kanila. Ugang makita nato Brother Paul sa imong gisgutan nga pag adto ni Santa Maria ang Mama Mary dito kang Isabel, ang iyahang kalipay bro, iyang i-express in the form of service. Kanya adto man sa kay Isabel para mga lagad dito. So mo tong gyud tatay nga wala siya magsakay no og sakyanan. Hindi man daw siya ka-afford. So ang kalipay maoy nagdilaab siya kasing-kasing ba nga sa iyang kalipay gusto niya ipamalita ang balita nga iyang nadawat gikan sa Dios nga mo pwede nadawat ni Santa Isabel nga regalo pud sa Ginoo nga magkabaton og anak. So mo to nga dito nakatagbo ang mga tao ba nga malipayon nga nakadawat sa grasya sa Ginoo. But I think the inner joy of Mama Mary, at for that matter, is the fact that siya ay kinasihan ng Diyos. Blessed are you among women. Ano? Among other things that she should be grateful or thankful is, yung bang, imagine, it is God that says, blessed are you among women. Tapos Ano? pa di lang kay si Mama Mary og si Santa Isabel ang lipayon. Ang bata mismo, miulpot sa dakong kalipay. So, niambit ni adtong kalipay nga nadawat sa ilang maginikanan. Parang ni Amen. Amen. So ang kalipay di ay dili Mura to charismatic dahil charismatic yun. Kay charismatic Looks so good means gifted. Yes. So ang kalipay di ay dili angay nga atong itago sa atong kaugalingon kundi Isulti na lang. angay ning ipaambit sa uban. Amen. No? Amen. Parang uban po, magbalipayon. Spread the joy. Yes. Amen. And that is exactly the spirit of Christmas. Yeah. So pwede ta matawag Brad Alan nga messenger of happiness. Oh. Kita gyud ang mensahero nga mohatod og kalipay sa mga tao nga nagmasulubon ba. Iyan siguro, that's one of the distinctives of the charismatic community is that we're happy people. Ano? We're a happy bunch of people. And it's not because wala tayong problema o dagantang kwarta. Ano? Kasagaran, sometimes we're under challenge. Ano? But yun nga, the charismatic community is happy because of the fact that we know that God is with us. Di ba? If God is with us, who can be against us? So para bang confident tayo na wala yung may tabo na to because God will not allow it. Ano? Yes. He will always protect us and bless us. And in fact, He promises us He will supply all of our needs. Who will not be happy with those assurances na as a community of believers, God promises us that He will never leave us nor forsake us. So there's so many things persons can be happy about. So cheer up. Kapag ikaw isang mananampalataya, you must exude this grateful heart. Kaya maganda nga yung kanta, no? Kinakanta natin sa misa, yung give thanks with the great. Napakanta tuloy ako. So ibig sabihin Brad Iman sa Tagalog pa panatag tayo. Ano yun? Panatag ang ating kalooban kaya Lalim yan, masaya tayo sa piling ng Diyos. Kaya Panatag. parang inialay natin itong ating buhay sa Diyos. Kaya naging panatag na tayo sa Panatag, paglilingkod sa Diyos. walang pag-agam-agam, Amen. puno ng kasiyahan. Security. Secure, no? Pinangano. Nakamata lagi ka. Na nag-jet lag pa ko. Bago lang dyan kanyabos natin katupag Sabado tayo, no? Biyernes. Pero kasi yung time, yung time difference. Ilang oras ganito tayo? 20 days. Ang difference, 6 hours, ano? So ngayon, ano pa lang yun? Siesta sa kanila. Sobra sa duwa ka simana. Oo. Ginawa si tatay. Sige lang min like. Happy tulo ka simana. Sige lang min like sa Facebook. Kaya matay labot. Pero happy ang mga Itong dating kuang pastor. katay katong miluhod. Kuang katay sa to nga lugar tay.
Nativity ito. Itong Sa nativity. Ato paminawan si tatay kay happy maging si tatay. Tay, i-share sa ilahay kato may mga imong happy experience ba na unique experiences nimo na mo like lang mi. Well, actually, agad may nangakuan nga lahi sa una na kong mga pagkanto. Kaya even dito sa nativity, kapto sila kung tuwaman dito ang katong diin yun na tao si Jesus, dito may nagmisa sa kilid. Wow. So lahi niya dito sa kining kung diin gilubong si Jesus. Sa sepulcher. So, sepulcher, Holy cave sepulcher. yun. Katong gihigdaan niyang marble, dito yun, hikat yun dito. Sa sojud sa tomb, tay. Soju sa tomb. Kay, Museo yan has all the privilege to go. Una, Dayon ta in case nga madayon na tay kanang pila man na sa isa ka grupo tay. Aba, exclusive yun sa mga dating pastor. Balik yun siya ang kalipay. Di na po may tara mutan na to sila. kung singit as mga pilgrimage. Tingali, ang gusto yun ni Museo Jan nga. Di pining puro talaga, radyo, no? di pining niya. Depending. At to ganita mo check-in sa katong Franciscan nga hotel nga. Maganda yan. Oo, iyaman ko tong classmate sa Dangkwan. Pare dito Franciscan. Mali, Monsignor, ang mga na isa to ha. Unya ang sa Israel sad nga secretary to di Papa Nuncio. Iya sang classmate dito sa akademya. So it will be a real pilgrimage, Oh. tay. Eh, kabot na to sa Saan tayo? Egypt. Aha. Ato takaon sa Papa Nuncio sa Dapat, house. Ginoo. Oh. This is one of the few times na mga pastor mahimo jud malipayon. Muna Kaya na. kasagaran ng mga pastor usay daug-daugon man ta Brad Paul. Karon I am proud na dati akong pastor. Dili de tinuod kay daugon man. Paul. Tay, di ba nag-abot sa mo, nagkita mo nito yung Steve Ray? Yes. Si Janjan man sad, Monsignor Janjan nakabantay siya. Niya din si Steve Ray's Hotel. Karon tay karon. Di patawagan ako. Mm. Sus kapuyar ba itong among lako gabi na kay may kay dako na dito yung katong I know, tao ba I amo know, nang I know. pumol dito sa sepulcher. Tawag ingon si Juan dito man sa restaurant na dami si grupo. Ningon siya nako nga, well, can you come back tomorrow? And ko, no, because we will have our program. And ko, yes, sa mulan ka na siya pagkaugma. Nanaog yun siya, kuyo si Janet. Si John. Pila na edad niya tayo? Pila na edad niya? Siguro mga 60 plus. Si Bata Steve pa Ray? rin. Oh, pila. Wala pa, eh. Wala pa, no? Mga, Wala pa. Pareho na mo edad, 60, no? 58. Wala pa, yeah. I think wala pa. Kay bata pa mga itong pag-ari sa iyang mga ay lang mga anak ato doon ang pwede ka namang Oo, naminyo na mga nanganak. Hindi na, oo. I think we're about the same age, siguro. Pila niya? 48, 47. Thank you, bro. Christmas man. Pero kuha din doon siya, daan naman siyang now showing. Ano John? Hindi siya gifted. Yeah, but alam niya itong makapangutan ako kinsa si Steve Ray. Sagad sa itong ikahuman sa itong programa dahil sa paghigmata, kanang isalida diha. Kanang he was a US evangelist. Baptist, An Baptist, evangelist to Baptist pagyod, unya na convert siya sa pagkakatoliko. Unya sa unang panahon nag-adtuan siya sa Holy Land. Sa Baptist pa siya, pagkakatoliko niya, pagbalik niya dito siya, nausab man ang Holy Land. Yeah, Lahat na yung pagtanaw. Di pa naman tayo mga basahan, no? Pero nakita ko tayo na kay tatay, interview man niya, no? Kay, naingon si tatay ganiha, o itong ikabot niya, pero di man, nagsige ko gilak. Yan ba tayo sign pa rin ng happiness? Nagsige ka yes, gilak. the joy Yun. inside that you are feeling. Yeah. Ang sama ito mga okasyon tayo na nagsige ka gilak. Ang sama ito Dito mga sa okasyon. transfiguration. Transfiguration. Kunya, atong dito na minsan sa kining sepulcher. Kay katong sa gawas, mo man tong bato nga, ikanaogan niya. Dito mi sa sod, sa where Jesus' tomb was. Paghikap yun ang kusus na biha. Kailak to ka tayo. Oh, muna Tears of joy, ano? And then the Tears of third ka happiness. nga nakahilak ko katong dito mi sa simbahan ni Saint Anthony of Egypt. The first hermitage sa mga Kristiyanos. Kato ang gagunitron ang Coptic mga Katolik.
Year 1700, yung church, Yes. one of the oldest. The church is 1,700 years old. Oo. Inaji mga move nito nga gam. In fact, giingnan ko sa head nila itong director nga, sirado ni kuhan din tanan. Payagyanan nga dito mistaas, kunay lungag dito, nga naibitayan nga kahoy. Ito wagi. Naituyokon mo na, Ganyan na po ka. Oh. Parang service elevator. Oh. Kanya, tuyo ko sa saka na po sila nga to. Yung nanan, tulo ka lugar to, ang uban po sa kananan. Nindot kayo. Yung gidako niya dito sa the holiest of holiest. Wow. Sirado na nagkutinan. Sus, pagsuda ko, grabe sa hila ko ngayon. Hindi ma-feel maguni mo ang holiness ba? So nawala imong kapoy tayo kay you were telling me nga na 4 hours of straight na expressway, walang traffic, 4 hours. Desert Gabot ko na dito, yung kuhan mo. gabot dito, nawala imong kakapoy. Nawa eh. So mo na nakalahi tayo kung pilgrimage, yun nga pilgrimage. Oh. Dili kay tour lang. Lahi man ang tour Lahi ang sa tour, pilgrimage. that's true. No? So, It has a very deeper Actually, significance. naanak ko din na gamay kay nga murag glass nga holy oil. Asa nagikan tayo? Kang kuan, St. Anthony. Muna na ako rong gamiton sa healing, katong atong holy oil, itos na po yun ako na ikuan kay na may murag yun na nagadaka ba. Sus, double power. Sus, tampong gid mo sa Wednesday. yes. So atong sugdan sa pagbasa na naman tayo mga text messages nga dawat dere. Mayong gabi matod sa Sabadista, ang adlaw ipagpahulay Sabado. Ang Katoliko daw maoy gabalhin sa Domingo. Ug ang atong Santo Papa maoy numero sa 3 ka 666. Palihog ko ninyo pasabot niini. Kisabay una mo sugdan. Masiyo ni mo kuan. Dili yun na tinuod no nga ang Santo Papa ang nag-usab sa Domingo nga maong adlaw nga pagsimba sa mga Kristiyanos. Kaya mga Kristiyanos sa Mateo 28:1, kama 9, kama 16, nagsimba naman sila sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Dayon sa Acts chapter 20 verse 7, kada Domingo nagselebrar sila sa Eucharist. Dayon sa Acts chapter 2 verse 46, adlaw-adlaw sila nga doon na po'y pagpikas-pikas sa tinapay. So dili tinuod nga ang Katoliko ang nag-usab, kundi dili practice na sa mga Kristiyanos sa unang pagpanahon. Tsaka hindi lang yan, if I may add something, nung araw, ang atong kapahulayan ay merong takdang panahon, Pero yung ginamit nga na verse ni Brother Paul, come unto me that all of you that are labor and are heavily laden, and I will give you rest. We have found rest in the very person and presence of Jesus Christ. Yun nga, sa Holy Eucharist, it's a different feeling. Nung araw, maghihintay pa tayo. Ngayon, open access tayo. And other than that, it's on Old Testament based on law. Sa ngayon po kasi, ang ating kaligtasan ay hindi dahil lang sa pagtupad ng batas. Kasi yun ay pinulfill na ni Jesus Christ. Kasi kung ipupulfill natin lahat ng batas sa Old Testament, it cannot apply kasi there are hundreds of laws. At ang sabi po ni Santiago, kapag merong isang batas na hindi dinatuman, you're already guilty of all. So nobody will get saved kung iyan po magiging basihan. Kaya nga inako na ng Panginoon sa pamamagitan ng pagdipa niya sa cross, nasa Kanya na ating kapahulayan. Ang atong pag-rest na andyan na sa presensya ng ating Anda pag Panginoon. ipasubraan para nila ba? Kanang Domingo o kanang Sabbath day. Yan yung tapak. Yung reading natin yun tayo, Oo. Dili tanan. Oo. Sala. Sala dyan, bisan ganina ka nang magluto ka. Sala, ayaw ko ingna na ang mga Sabadista na basa ang Old Testament, dagang kay balaod. Ang ka na lang sa Sunday, 36 na kamukha din mo mahimo. Exactly. Sunday pa lang yan, ha? O ultimo pagpangutot, sala. Kaya mo manggilihok. Hindi ka man lihok. Dali man ka na. Unya makadaghan sa kinas ng gibadlong ni Jesus, no, sa atong Ginoo. Tawag Diya niya sa nakahiling siya sa Sabado. Oo. Gisabay. Gisaway na niya nga sayop na inyong pagsabot niya na. Ug kung ato sang tan-awon jud pag-ayo, ang kanang practice sa sa adlaw ipapahulay naa na sa mga Hudiyo.
na nasa Old Testament. Correct. Kaya itong gin-practice karon sa to ang Kristiyano nga kinabuhi is the Lord's Day. Amen. It's not the rest day, it's the Lord's Day. And the Lord's Day is on Sunday. Dayon bad alan sa kanang 10 commandments na aman na sa Exodus chapter 20. Dahil dito sa Deuteronomy gibalik na ni og sulat ni Moses pero gitagaan niya og emphasis. Sa Deuteronomy 5:15 miingon si Moses nga magbantay mo sa rest day in remembrance sa pag-deliver sa inyo sa Ginoo dito sa Egypt. So sa ato pa ang sentro di ay sa pag-celebrate sa Sabat para handomon tong salvation sa Ginoo nga gibuhat niya sa pagkaulipon sa Egypt. Tapos karon si Jesus unsa man pud ang gitukod ni Kristo nga sacrament nga ato siyang handomon. Siya, this is my body and do this in memory of me. Si Jesus na karon ang sentro sa atong selebrasyon. Nga si Jesus nabanhaw siya sa adlang Domingo. Ug ang adlang Domingo mao nang victory day sa mga Kristiyanos nga kung way pagkabanhaw useless ang atong pagtuo. Mao nga ang culmination sa atong celebration diha gyud sa Easter Sunday. Mao nang every Sunday is Easter Sunday. Mao na nga kitang mga Katoliko Eucharist gyud ang atong celebration sa Sunday. Kay naghando man ta sa pagluwas sa Ginoo nga iya yung lawas iyang gitugyan og mayon sa this is my body and do this in memory of me. So mao man to ang principle sa Deuteronomy 5:5 o 15 nga i-celebrate din ang Sabat kay giluwas ta mo sa Egypt. So ang salvation dayang atong i-celebrate mo nang sa Sunday ang pagluwas sa Ginoong Jesucristo ang atong i-celebrate og Eucharist ang atong Actually, celebration. sa Old Testament, ang katong Exodus, mo to'y salvation sa mga Jews from the Egyptian slavery. Hindi kasi, Pero that was actually looking forward to the real salvation. Jesus. Si Jesus. Mo na nga, kada kuha nila, doon na sila kita og cedar mill. Mo na pagkuha sa Last Supper, Passover. yung katitang kaninang verse, klaro kayo ang pagkasulti dire kay basig sila, nagjama-jama, dili tinod sinabi ni Pratiman. Paminawa ha kini, para mahuman na tayo, balik-balik na pangutana. Ngayon dito sa James chapter 2 verse 10. For whosoever shall keep the whole law, whole ha, dili tanan jud. If you want the Jewish law, so ang dami niyan. And yet, offend in one point, he is guilty of all. Now, Wa jud maluwas sa pagtuman sa balaod. Naibago na kong naibawaan dito sa monk. Why? Kasi sila hindi ko na nag-celebrate ng Easter Sunday nga itlog. Nga nung itlog ang symbolize din na. Ngano tayo? Because it's just like Jesus. Ang piso nga magawas siyang kaugalingon paggawas dito sa itlog. Siya raman Siya may naninguhan ng paggawas. Ascension siya. So yung Same palang as symbol Jesus. ng yung Easter egg. Muna. Nga Because nung based po on man, power. that's the blood of Jesus that covered that. So na Hindot kay mga... Bantog na si kaghilak. So, dagan kayo mga tradisyon nga itong ginasunod tayo. Wala ito masabti karon. Apan duna din ang mga kahulugan sa una pa. No? Muna. Okay. Muna nga, ngayon ko nga, there are two kinds of Christians. Okay, Ito isa nga to tayo. Christians. Oh. Ang usa ka ng buffet Christians. Buffet. Nga pilion lang lang unsay ilang tumano na sa Bible. Ayun. Kita, I call ourselves, kita nga Christian, is Laureate. laureate Christian. Nga we follow everything. Kana laureate, kaon mo yung kastanan ng ibutang. Kanon ginutan gibutan. Pero napansin ko tayo, ang tao talaga by nature self-righteous. Pero di ta kadawat na dili na to kayang luwason atong kagalingon. Na hindi kabalon na si Jesus na gipadalagani sa samahan kay dili gid nato makaya tumaron dili gud lagi ng balaod sayop ka kausay you're already guilty of all. Parang back to zero ka kay gipadala si Jesus para bang lisod kayong dawaton kaya tinuod nga spiritual things are spiritually discerned. Amen. Unya kato na yung gisulti Brother Paul, dili ang Santo Papa ang niusab sa Sabbath day. Kung dili, ang iyang gisisgot dili ang Santo Papa nga 666. maukunoy nagda sa numero nga 666. Ellen White man na, di ba? So, dili gyud tinuod no nga kung ato mo study tag numerology kana magong 6 is incomplete.
Ang perfect number is 7. Seven. So anything nga dili gyud makaabot sa standard sa Ginoo, so mao nang ang the best diha sa mapintas nga mananap, wala man gyud siya kaabot sa sukdanan sa pagkamatarong sa Ginoo, kay mapintas man siya, iya man pangmatay to mabalaan ng mga alagad sa Ginoo, so dili na reperado sa Santo Papa. Kung dili reperado na sa pagtuon sa historya ana, according sa mga scholar, reperado na niadtong mga emperor sa una nga sila gyud mapintas bang ilang pagpamatay kay pangbahog ang mga Kristiyano sa mga leon. So dili man to human nga kinaiya, hinayop man to nga batasan. So mo tang nagsymbolize na siya sa best nga nagpapatay sa mabalan. Haom nga sila tawgon nga 666 kadto mga emperor nga nagluto sa mga Kristiyanos during sa Kaya unsa may ilang proof unang nga siglo. ang Santo Papa mo 666 ba? Unsa man? Tungod anang kuantay, tungod anang giimbento nila nga title daw sa Pope nga Vicarious Filii Dei. Pero atong bantayan nga wala gyud opisyal nga titulo ang Santo Papa nga Vicarious Filii Dei. Ang naa diha is Vicarious Christi. Vicar of Christ. Oh. So katong ilang Vicarious Filii Dei mo to ilang gi-compute sa Roman numeral nga ila pa kanang ganing U diha Himong ilang B. usabog B para lang gyud mohaom sa ilang interpretation para ma-compute nila na nga 666. Di man yun nasa Roman, pero may yun. Anyway, ngano man naatay relics, naabay biblical basis ani. Oh. Ang katulang panyo ni Juan ni San Pedro. Pedro, anino lang ni San Pedro. Ug katong bukog katong sa panahon ni Elijah. The Valley of Dry Bones. So, these are relics actually. Dayon kini manggong relics gikan ni sa Latin nga relinco. Re means back, linco means live. Kanang so ato pa ni literal balik sa nahabilin. Kaysa pagkamatay sa tao, Ecclesiastes 12:7, separation man between body and soul. Ang soul mo balik dito sa asa siya ihukman sa Ginoo. Ang nabili niya mao ning relikyas, mao ning lawas. Dayon sa 2 King chapter 13 verse 21, si Eliseo, si Elijah, ang iyang bukog doon ay mga taong naglubong na dapat lang sa bukog ni Eliseo. Nabuhi. Sa ato pa, wala day muhunong ang pagpadayag sa Ginoo, pag-manifest sa gahom sa Ginoo sa mga tao nga iyang giuyunan nga maghimog milagro. Kay si Eliseo sa buhi pa, nakahimong magdahag milagro. Bisan patay na si Eliseo, kadtong iyang relikyas, nakapakita gihapon, nag-allow sa Ginoo nga mumanifest gihapon ang pagpadayag niya sa iyang gahom is ipag-uyon sa iyang alagad. Mao nang ang relikyas pwede gihapon gamiton sa Ginoong instrumento nga ipadayag sa Ginoo iyang gahom. Mao nang gitawag nga first class relics. Kaya ang first class relics mao man ang part of the Lawas. sa iyang lawas o kabahin sa iyang lawas saban adtong Santo Padre Pio nga iya first class man to. Kasing-kasing. Kining second class nga relics mao ni ang gamit sa maong balaan. Kaya panyo. Pwede gihapon nga ipadayag sa Ginoo ang gahom diha. Asa man mababasa? 2 Hari 2:13-14. Sa dihang gisaka na si Elijah nga to sa langit. Nabilin man to iyang garment. Ang iyang kupo ba nabilin? Tapos nabilin man si Eliseo na namay mo tabok na suba. Gikuha ni Eliseo ang kupo ni Elijah, iyang gihampak dito sa suba. Og niabli ang suba, nakatabok siya. Sa ato pabisan gamit to ni Elijah, minmanifest gihapon ang gahom sa Ginoo ni adtong butanga. So mao nagitawag nga second class relics. Unsa man ning third class mao ni ang mga butanga nahikapan o midapat sa balaan. Asa mo po na mabasa? Acts chapter 19 verse 11-12. Nagdala ang mga tao og mga panyo og tapis ilang gidapat sa lawas ni Pablo ug nangaayo ang tanang may sakit. Tapos Acts chapter 5 verse 15-16, bisan lang sa anino lang ni San Pedro nangaayo ang tanan nga na naagian. Sa ato pang Ginoo, unlimited siya. Dili kay patay na tong tao nga iyang gigamit sa pagmilagro, bisan patay na to, pwede nga
imanipis sa Ginoo ang iyang gahom sama ni Eliseo. Sa laing pagtanaw, Brother Paul, ang gahom wala sa tao, naagyod sa Nasa Ginoo. Kay maski patay na ang tao, naglihok lang yapon ang gahom sa Ginoo. Pero mo na gingon nato nga, who can question the will of God? Nobody. Mo nang gialaw sa Ginoo ng mga relics. Kay kana sila Santo Padre Pio sa buhi pa na sila gigamit man sila sa Ginoo nga ipadayag ang gahom sa Ginoo. So wala man mahunong ang paggamit sa ila sa Ginoo bisan pa buhi sila kay klaro man na sa Romans chapter 8 verse 38 to 39 nga wa may makaulang sa gahom sa Ginoo bisan pa kamatayon. So mao na nga si Eliseo bisan patay na nakahimo gihapon og milagro ang Ginoo pinagi sa lawas Walang guda. ni Eliseo. Ang kanang lawas sugnaong ni Padre Pio. Why makahimo ana nga mga sa kanang balsamar? Mura lang na to. Mahimo bago na. Ha? Yang kasing-kasing although wa na siya magpangsyon pero napatanang ugat intact. That is something. Miraculous. Tuig nang tayo 68 pag ito no. 50 years. 50 years na siya. 50 years. So. Yung muna. But I think the whole contention about the question, ang ang pinakapuso ng pangutan niya marahil is because napupunta sa idolatry. Yan ang sinasabi niya. I remember yung ginamit ni Brad Paul na ehemplo kanina, si Saint Peter, di ba? Ang mga tao sa epekto ni luhod sila, sambahon sila yung si Pedro, gibadlong sila ni San Pedro. Because tayo naman, ang sinasabi natin dito, itong mga relics na ito, hindi naman natin pinasasamba sa ating mga tao. Alam ko, yun ang gusto niya sabihin eh. Muli po namin uulitin itong mga relics. Halimbawa, ako nga nagkukulik ng mga ng Beatles. Sino ba naman si Beatles kung pala sa mga mga relics, mga gamit ng mga santo. Siyempre, mas mataas yung antas na mismong boto ni Saint Benedict ba? O, siyempre, that is very precious. I have the bones of Saint Benedict. Saint Paul. Saint Paul. Oh. Si Ignatius Loyola. Imagine yan, Relic of the Holy Cross. Kung ikaw ba naman, meron maganon, hindi mo ba ingatan yan, ano? So, ang sinasabi po namin, kami mga Katoliko, siyempre, masaya, pinagkakaingatan natin yan na. Pero hindi ho namin sinasamba yung mga bagay na hindi natin sinasabi kasi... So, doon na dito yung biblical basis. Ang nangutana ni usad-sad Katoliko, ningon man siya, ngano man naatay relics. So, bro, you have heard Brother Paul, Brother Eman, Tatay, you have heard us say na doon ay biblical basis. Solid ka na, Brad. Dayon bro, gi-allow na sa atong simbahan pero doon na warning ang simbahan Oh, na. yes, of course. Sa Baltimore Catechism number 223, giklaro gyud din ha nga we do not pray the crucifix, Yes. the image of the saints and the relics. So manang dili gyud pwede ampuan ang relikyas. Moampo ta sa Dios with the intercession na ng relics nga atong gihanyuan. Mo na akong giklaro, Brad Paul, kay kabalo na ko ang puso ng iyang pakutana, maugid na. Idolatry. I take back my word. Dili Katoliko. Kaya ang sunod yung pangutana, mo man tayo. Di pag mag-ampo, musulod man ta sa lawak o balay. Okay. Ngano magprosesyon man mo. Mawad na ako. Katong mga kwan. Oh. So ang basis nila na Yung Ark of the Covenant, gisuri ba yan na? Namagoy po versikulo nga di po nato madinay nga kung mag-ampo ka San Mateo man kapitulo 6 Yes. mag-ampo ka mosulod ka sa imong balay dito sa imong lawak. Alam mo kung bakit? Mag-ampo ka sa Ginoo. Pero may konteksto kasi yan. Ang pinagbabawal kasi, kaya itinuro na kung ikaw, ito yung dapat pag ikaw ay mananalangin. Kasi merong isang problemang ina-address. Nung panahon na, anong ina-address doon? Yung tinatawag na pagiging hipokrito. Tatayo sa mga public places at doon magre-recite ng pagkahaba-haba mga panalangin para ipakita sa mga tao unsa sila kabalaan. Iyan ang ina-address ng na yan. But it's not a general rule. Ano magprosesyon man ta? So na po atong biblical basis din nasa Psalm chapter 68 verse 24 to 25 nga naagoy pag prosesyon dayon ang historical background niya na nana sa Joshua chapter 6 o
second Samuel chapter 6 nga ang Ark of the Covenant ilag yun ning procession das na ay mga musikero doon na po nagpasan nga mga Levites gipasan tong image sa kirubin. So naan ang prosesyon. Mao to'y pagsakop nila sa Jericho. Dayon I-procession nila ang Ark of the Covenant. dayon kanang brother kanang giingon nga mosulod sa lawak nga magampo mo nang gitawag nato nga individual prayer. Yes. Pero dili man ibot ipasabot nga every time nga magampo ta mosulod gyud tag lawak kay si Jesus kung mao nang atong balaod Garden of sa dihang nagampo si Jesus sa Garden. San Marcos 1:35 unsa may giingon sa Marcos 1:35 migawas siya sa balay ug nagampo. So murag sukwahe sa bersikulo nga mosuod ka sa imong lawak ug magampo. Si Kristo nigawas sa balay ug didto siya sa nagampo ug didto siya nakita siya mga apostoles nga nagampo. So gipakita ni Jesus sa iyang mga apostol nga kinahanglan gyud nga magampo bisan anak siya sa Dios kinahanglan nagtudlo sa example nga magampo. At lain-lain pod. Usay si Jesus magampo sa templo. Usay magampo siya sa hardin. Usay sa bukid. O dili diyan usara na. So dili Hold lang ka dili sa gyud karo. ingon na mosulod ka sa balay gyud mo Yes. absolute nga Isa mosulod ka sa sa balay. mga pamaagi. Gani, bisag unsa ka pang klase sa pagkakristyano, unsa pa na imong sekta, unsa pa ng denominasyon nimo, sigurado jud ko kung magampo ka, kuyog ka sa imong mga kakaubanan nga wala gyud ka mosulod sa imong lawak. Na may community prayer po. Naman ni community Dito sa prayers. atong mga congregation na dito mag-pray So ta dili tanan. nato mahimong himuon ni siya nga base Balaod. ngano mag-procession man. So duha man gud ka butang nga gikutlo niya dire, gikuha sa niya dire, niya gisumpay na yon. Just to, Distinguish lang. you know, Yun, out of context ang tawag out yan. of context. That's why kaya nga in-address ko kung bakit nagtudlo ng saktong pamaagi. At saka ini-expect din sa Corinthians, Corinthian Church, sa Ephesians, sa Thessalonians, sabi ni San Pablo, pag nagtapok-tapok, nag-groupings mo, sabi niya, you praise God with sing, hymns, prayer, and spiritual songs. So there are such thing as private prayer, there are such thing as community prayer and praise and worship, because praise and worship is also a form of prayer. Amen. Another text message. Good evening mga brad ug tatay. Nagtanaw gini tay kay kita na nimo ni ron. Mangutana unta ko kung biblical ba ang atong paghandom sa mga santos ug sa mga patay natong kaigsuunan kay usaman god ni sa mga gisaway sa laing koral. Si Ricky ni sa V. Rodriguez. Salamat mga brad. Very timely question. So Sirach City 33. Pag maghihatagon kamo sa mga buhi ug handuman ninyo ang mga patay. Mo nang sa ato simbahan gikan nang Nobyembre 1 ug 2 gigahin gyud na sa atong simbahan nga di nato kalimtan ang atong mga patay. Naag yun na sa Bible nga paghandom sa mga patay. But other than that, what's wrong with remembering our loved ones and the saints for that matter? Hindi ba? Namatayan ka nga ng uyab, di ba? Imo. Parents, imo lang Kaya yun nga. Oh, yun pa kaya ng mga saints. So sa tendency tayo sama sa amo no sa kami nami igsuon nga wa na mi katud asa na to dapat kilubong. Yeah. Kay Nakalimtan para lagi. sa amo lagi sa among tinuhan kan Wala lagi ang dumanan. pag Paano ihatunan naman? sa wala naman pwede naman mo di balikon mo nang usay mangita asa man to gilubong to among igsuon nga di na nimo makita asa. Mo na nga kung ato na siyang i-divert din sa Bible, for example, si St. Peter sa Acts chapter 2, nagwali siya sa Pentecost. Niingon siya nga ang lubnganan ni David ni apahangtod karon. Kung imo na siyang sumadahon, how many? Almost 1,000 years man na. Pero giampingan nila o katuod sila asa ang lubnganan ni David. Meaning, ang mga Diyo Kinumduman. nag-amping sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay. Even si Joseph, maingon si Joseph nga, Magpabalik kung mugawas siya. mo sa, kaya nahibalo mo gito siya nga, mugawas sila sa, luwason sila nga, ipabalik sa promised land. Ingon siya, kung mamatay man galing ko, ang akong bukog, dadaan ninyo. Imagine, 430 years sila na ulipon, tapos 40 years sila dito sa wilderness, kidaladala nilang bukog ni Joseph. Sa ato pa, bisan, naday gihapon paghigugma, pag amping nato sa mga nangamatay nato nga mga minahal o kana na sa Bible nga
doon nagyuta respeto o paghandom sa ato mga buhi, ang mga parente o maminahal sa kinabuhi. Bisa patay na sila, ato gihapon silang mahalon. Other than the biblical teaching, do you know that most of the lifestyle and practices in the Old Testament, kasi nung araw, hindi naman natin alam sa New Testament kung ano mangyayari. Most of what is in the Bible are customs and traditions of the early believers. So, para bang, ano namang masama na meron din tayong mga kustumbre. Ang ipinagbabawal ng kustumbre hindi kumikilala sa Diyos. Bakit mababawalan tayo na gumawa tayo ng mga tradisyon, ang bawal na tradisyon ay mga tradisyon na hindi kumikilala sa Diyos. Ibaw mo, nga naman nga, ang laing sikta ba, na ganito yung teaching. Asa man as Bible. Pangitaan lagi. Pangitaan ka dayon. You know, because wala sila laing basis sa ilang religion except the Bible. Ang Katoliko, dili jud mahisgutan ang ano man. Because the church was authorized to give laws. Matthew 16:19. What you bind on earth, I'll bound that in heaven. What you loose on earth, I'll loose that in heaven. So, kita mas nauna ta sa Biblia. Because it was the church, the Catholic Church, who write the Bible. Even in John 21:25. Now, there are many other things that Jesus did. If they were all written down one by one, I suppose the whole world could not hold the books that will be written. So, muna doon na yun tayo mga apostolic succession ng mga teaching. Kaya sila may nakaabot dito ni Jesus. Wala man na masuwat. Nakapanunod mo ta kay kita may nagkuyog dito nila. Sila bago man. Wad yun sila. So, ang ilang beses, Bible na yun. Asam na Bible, asam na Bible. Dinara yun sila kutob. Our teaching is wider. Muna na ang diferensya. No? Wider dahil tulungan na atong basehan Bible, Tradition, magisterium, and Bible. tripod. Para nagula ng images tayo, ang images, mo man sila nga asa man mabasa nga mga early Christians naghimog images. So atong tanawon ang mga catacombs katong panahon sa persecution, ang ilang tigumanan o simbahan at the same time ilan na po ng minteryo. So nadiskubrihan sa mga arkeologo nga na mga image na Ginoo, image sa mga Mary, image sa mga saints. Sa ato pa na ay good mga imahen ang simbahan sa mga Kristiyanos. Pero ba naman na masulat sa Bible kay human naman og 98 to 100 AD. Dito ko sa India, where most of the Indian Catholics dito, gani, inigsuni mo silang simbahan, hubo eh. Now, dito, nakita na ko, ipakita ko nila, ang picture, ang painting ni St. Luke, nga dala-dala nga ni St. Thomas dito. The Madonna and Jesus. Yeah, Madonna and Child. And Child. So, ilang gidala-dala na ni St. Thomas. Even ang sas ni Mama Mary, ito silang history. Muna gidala-dala ni Mama Mary, buhay pas Mama Mary ato ha. Pero dala-dala na ni St. Thomas, unay masakiton niyang dutol, maayo. Unya, dahil kausa nga ang katong river nila, ni awas, baha. Kay ang truso dahil nagbabag. Itawag na the miracle maker, Thomas, tawag lang. Ito, gihikot lang niya sa sas ni Mama Mary, gibira. Lusot. There are so many miracles of that. And you can just imagine, Tay, how much they have missed all of those things. Yes. Nawa man sa ilaha. Nasa to, kita pa yung question ko nabas Biblia. Pagkadaghan og nangawa sa inyo ha. Klaro mo kay Biblia gasulti ko, dili, tanan may suwat. The whole world cannot contain. One of the criticism is, ang pinagbabawalan naman sa Biblia is, yung nirebuke sila ni Jesus is, ni Saint Paul is, you have replaced the Word of God by the tradition of men. Our tradition is to even enhance our faith. We don't replace the teaching of the Bible. We enhance by observing traditions that honor the Word of God. Yeah, but the apostle also said that hold on to the traditions of men. that we are teaching you. Yeah, exactly. So mga teaching sa mga apostoles ang iyang ipa-promote. Most of our forms of worship are part of our traditions. Na nindot ng pangutana. Nindot kayong tubagon. Kay usa ka Katoliko ang nagpadaan ini. Good PM, mga brad. Okay ra ba dili mo simba kada adlaw?
Kay Domingo ra jud ang akong tigsimba. Usa ko ka Katoliko sa naga ni mga brad. Ang sugo jud sa atong simbahan kada Domingo naman. Pero mo lagi ang atong pagkaon kung sige tagkalawog sa atong lawas, we give nourishment to our body, but we did not give nourishment to our soul. Makapalig-on ko na to kung duol tas Ginoo kanunay. Mo man yun ang tana. No? Parihara kausara ko kaon sa akong pagkaon kada Domingo. So niwang ka yun. Niwang. Muna inin sila, niwang. Daot ba? But practically speaking, practicality lang naman yan eh. May trabaho ka, ganyan, natural, hindi naman talaga pwede. But there are other means of enhancing your spiritual life. Like for example, hindi ka nga makasimba, pwede kang manood ng reviewin mo yung television, sa YouTube, lahat. Maraming paraan. Ang dami rin mga Christian program na merong mass. Pangalawa dyan, pwede ka magbasa ng Biblia. Ako, ang ginagawa namin, yung Laudate, kasi kompleto, no? Yung, merong, merong prayer in the morning, may vesper, then may evening, So, marami rin. Hindi mo naman pwedeng sabihin na hindi ka nakasiba, pero pag-iusad ng mga laing pamaagi na ma-enhance po. Because, faith comes by hearing and hearing the words of God. Man shall not live by bread alone. Ang sinasabi lang ni Tatay, atong lahugan ang atong kalag. Isa pang bahagyan na is by regularly reading the Word of God. It's feeding your soul every day. Talking about practicality, Brother Eman ba? Diba, sagad na itong mga Kristiyanos, adlong Domingo, dili ta magbuhat kay Domingo biya ron. Adlaw biya sa Ginoo. Diba? It makes you more careful during those times gikan ka sa simbahan. Oy, gikan pa ka sa simbahan, unahan na ka, pagpuyo diha. So imagine kung kada adlaw ka musimba, sa to pa kada adlaw ka magbantay. Hindi ka makasa. So from the point of view of practicality, it even strengthens your commitment to abide by God's words. So it's just a way of living as a Christian na kung pirmi ta nagasimba, pirmi sa kang magbantay sa imong mga lihok. Take the opportunity that God gives you. If God gave you the grace na everyday makasimba ka, by always do that. We are not holier than others simply because we attend daily mass. In the same manner, yung mga Sunday goers not holier than those everyday kasi yung significance na wala. Take the opportunity that God gave you and honor God with that. Yun ang importante. Maayong gabi sa inyong tanan diha, aslang. Pwede ba suotan og sinina ang imahen sa Birhen sa Fatima? Taga Isabel Leyte ni. Wa may Laing gidili. sa nina, Laing sa nina. Wa may gidili. Yeah, pero sa tradition tayo, meron man siguro mga, di ba meron talagang tradition na may Color, certain ganun. standard, Yes. certain standard, Pero wala po ginadili. Just to identify. But kasi mawawala, pag hindi, like si Mama Mary, ang color niya, di ba, blue. Di ba? Because Dapat sometimes, is blue. yung image ka rin does not really reflect a particular na ito, kamukha ni Mama Mary. But through there, yung lahat ng kanilang mga kasuotan at saka yung mga accessories, kini si Mama Mary, kini si Santa Isabel. Because I think yun lang ang punto de vista doon, Actually, for identification, it's very important also kay pananglitan sa Santo Niño. Ang atong naandan sa Santo Niño, pula. Pero doon ay nagpasiugda diya og sinina sa Santo Niño tayo nga dili puwa. Yellow. Himo green. Kay doon ay laing ibutang na kahulugan. Ang Santo Niño nga green gikan sa Prague, okay man lang na. Prague. Kini lang undangan dire sa atong mga lokal. Sunod nila may Prague kanang gikan sa Prague nga green. Pero gipunan nila og buyot. Anong po yun tayo? Sula nas kwarta para pag buinas. Paswerte. Oh, kini lang naman. Oh. The reason why I said yung tungkol sa mga sanina, ano yung last na procession? Yung procession ba na papunta sa nakalimutan Mary. ko. Ayan, yung March Mary, for Mary, I remember, pagdating namin dun sa mga alas 3 pa lang ng umaga, andun na kami. Gikan mi sa overnight vigil, Dukado kami, dagang papicture, kay dagamang karusa, sabi niya. Pero basaw ni mo kay di mo makakaila. Kay lahi lagi mga costume. Kung sabi ko, so bintahe po na si Mama Mary, lahi jud na sa costume na
customary na sanina pa na may bang na amaw na si Mama Mary. Kaya tagad yung mangutana. As tagani ang mga tigatiman, sabi nga, awa ko kabaw, basa lang di ako isa na kay Santa Isabel. Taga kaya ano ba? So, I think it's very important din na i-reserve natin yung traditional costume or sabihin natin sanina ni Mama Mary o kung sino ba dyan ang mga santo. Para dali kayo mailan. Unsa ray imahin sa Birhen ang pwede suotan og sinina? Tanan. Tanan man tingali. Ay, lisod kayo. Wala sanina. Brad, ako na Katoliko ang dugo dili mahimong kanon. Dinuguan yan. Kay ang dugo simbolo sa kinabuhi. Okay. Matod sa uban nga pundok ang relihiyon, Brad. Tony Carcar City. May tungod ni sa dugo. Dinuguan yan, o. Dinuguan. Di man gyud makaon ng dugo, Brad Alan, kay liquid man na. Dugo lang, o. Ingon ni Jesus Luto, nga yun. mukaon og mainom sa akong dugo. Ayan. Ang gikaon nato is dinuguan. Dayon sa Old Testament, ang dugo man gud ang purpose nga gamiton na sa pagpaagas ba og dugo para sa kapasiluan sa mga sala. So mao to nga kung ihalad to didto, so imong kanon ang unod. Ang unod ra gyud kay gikuhaan nagdugo. So mao to ang Isagulan purpose. ng dugo. Pero kung ang halad ang usa ka hayop dili intention sa paghalad, klaro man ang yun sa Biblia nga pwede man ta mukaon og bisan unsa. Kaya sa New Testament, sa Leviticus, gisulti gina. Ibutan nito mga bawal. Yun nga yung sinasabi Dili ko. magod kay dugo para offering. Yes. So, Yun nga yung sinasabi Pero wala ko. naman ang offerings kay Wala naman ang Yes. Yun nga yung sinasabi ko. Kapag gusto nating sundin ang lahat ng batas ng Old Testament, dagan, samot ang mapubuli. Kay di ta kalihok. Kay ang buhay nung araw tayo, hindi less rigid. Nung araw, simple lang naman ang buhay nila. Sa unang Ngayon, Diyos ko, panahon sa doon, traffic palang daan. Sa unang panahon, ang puthaw di pa mulutaw. Kay ang barko, Yeah. kahoy. Kahoy, Karon ano. ang barko karon Tulutaw na. puthaw na walay kahoy. Yes. Bulupad pa gyud tayo. Sa una, di pa makalupad ang puthaw. Karon ang replano, puthaw na ang lupad na. In fact, sa batas tayo, even yung mga Levitical rights, kinakailangan fulfill mo. Kasi yung Levitical right is based on law. and they have how many laws? More than 600. Yes. Correct. Good PM inyong tanan. Please pray for me. I have breast cancer. At schedule for operation on November 5. May pangalan, Brad? Please request healing prayer from Dumaguete City. I always watch your Paghigmata show, especially Tatay Linchua from Gloria Bergia, So, Dumaguete City. pray natin namin towards yan. Sister Gloria. Gloria Bergia. Bersita. Anong Bersita? Sister Bergia. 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 Gloria Bergia. Okay. Okay, so that's the last of our text messages. Balik ta sa atong happiness. Happiness. We are happy that malapit ang matapos. Pero yung nag-request ng prayer, kung alam naman po ninyo, kung kayo palaging nanonood, gaya nga ng sinabi ninyo, ay towards the end po of the program is talaga naman pong nagpe-pray si tatay doon sa mga may karamdaman. So mamaya po ay we will not forget that. Happiness. Happiness. We are happy that we are complete. But we will be more joyful if you will always stay with us. Oo nga, no? Labi na kung may namimiss akong tawa, ito si Brad George, Make our joy complete. Uy, wag naman kayo magtipid sa load. So again, Tawag-tawag pag may time. I'd like to remind all batch 73 nga magkabot-abot ta dinhing tanan karong Wednesday kay katong miyaging Sabado ubay-ubay gitang nagkuyog nagsalo-salo dito kay si tatay si nanay gibananta so karon tang Miyerkules mag tapok na sab kita kay Hugpong. maghugpong kay ma-appeal na ni sa tong preparasyon sa pag-host nato sa batch 74. So, Meron, wala pa disciples ba no? wala pa. Relax lang. Ayan, may muhabol. Habang hindi pa nababasa, tayo may nakalimutan tayo si Great. Walang patid yan kahit na inaantong na Sister Chim Chim, hello, kumusta ka dyan? Nag-greet natin si Sister Chim Kagaya Chim. de Oro, Nag-greet ko na kanina sila, Pats. Mamba. Ikaw na po. Sister Carol, no?
Doha ka Carol. Sister Karen, Dang, Sister Sister Karen, Dang. Ganda ng Mitch. test. Yeah, ang ganda ng sharing ni Sister Dang. Siguro pagdating natin doon sa groups, Okay. makashare siya. Yung, grabe, miracle lang yata na aksidente. Grabe. Oh, yes. Pero beautiful. Just told me beautiful. about that. No? So, Sister Chim, congratulations. Another year. And then after that, full-time ka na kay Lord. May gabi mga bro, mga yung takog verse sa pagbuhat sa kirubin. O kadtong tao nga balaan nga wala ipaguba sa hari. Si Rainy sa Lapu-Lapu. So na ano sa Exodus chapter 25 verse 18 to 22. So mao na ang pagsugo sa kang Moses nga maghimo og larawan sa kerubin. Dayon 2 King chapter 23 verse 18 to 19. Mao na kadtong si Hosea nga gipangguba niya ang mga larawan pero sa monumento sa taong balaan miingon siya nga ayaw na hilabti. So meaning gigamit ni Haring Hosea ang iyang logic of distinction kung unsa ang butang nga angay dugmukon ug unsa pod ang butang nga angay pod ay pabilin o respetuon. In fact, sa Exodus, mga nakapulo siguro mga instances na nagtayo mo. Pero First Kings, meron na sinabi. First Kings 6:23. And within the oracle, he made 2 cherubims of olive tree, each 10 cubits high. Olive, yung ginamit na olive tree, yung dalawang cherubim. Maraming instances. Na line text message. May gabi mga bro, mga brothers, ado na lang ko'y pangutana. Ngano man ang mga igsoong Muslim nga ilaha man jud ipamugos nga hugaw jud kuno ang pagkaon ug baboy. Matod pa sa Ezekiel 22:26 ug sa Leviticus 11:7 ngadto sa 8 ug sila ni claim nga sila ra jud ang nakasunod sa balaod. Unsa man jud na katinuod. Og mangutana ko mga brothers, tinuod ba nga sila dili mga og baboy? Basig naa mo'y mga referensya diha or Quran verses nga nangaon sila aron makabalo pod ang mga igsoong Muslim nga manan away karon. Doon na din tigtanawan sa nato mga Muslim dahil. Aron dili na sila maghipi-hipi mga ugbaboy. O kining igsoong mga sabadista nga nagpanikad na kay gimingaw sa baboy. Luoy lang kay wala sila mingawa sa tinuod nga simbahan. Hinoon dili pa jud ulahi. God bless. Yung theology siguro ipaubaya na kay Brad Paulo. But sa akin yung historical background ng hindi pagkain ng mga hindi lang baboy kung ano man bawal Marami dyan, basta walang kuko o walang scales, hindi pwedeng kainin. But other than that, most of those mga prohibited food for this and for that are based on customs and traditions. In the same manner, di ba meron din tayo, kahit in modern times, yung iba ayaw kumain ng baboy dahil sa marumi. Yung iba ayaw kumain ng tilapia dahil sa marumi. Sa iba, ay baliwala sa kanila marumi. Ang marumi sa iba ay malinis sa iba. Pero sa New Testament, other than that, ang biblical basis natin yung sinabi ng Panginoon sa New Testament. Many instances in the New Testament, I'm sure, ikaw ko Brother Paul, ang isang bagay na pinagpasalamat sa Panginoon, tanggapin na may pagpapasalamat. Pagbabawal ba naman? Kung bawal, sigurado sinabi na kung gano'n ka-importante. Sinabi na sigurado sa Biblia na bawal kainin yan. Kasi klaro na ni San Pablo sa unang Korinto 8:8 nga dili man ay magmatter sa salvation Kung ni ano yung mukaon ka o di pod ka mukaon. Basta ang point lang ini nga dili lang ta mudyad sa atong isikatawo nga mukaon ba sila dili kay sa Roma 14:2-3 gidawat man sa Dios ang mukaon og bisan unsa. Dahil gidawat pod sa Dios adi ang gulay ra pod mga vegetarian. Ang point lang ini sa unang Timoteo 4:4 hangtod sa 5 nga dawaton nato ang tanan nga gibuhat sa Dios uban ang pagpasalamat. Diha sa pagampo kay kini nabalaan naman pinaagi sa pulong sa Dios. Hindi lang nalinis nabalaan pa jud. Basta ihalad sa Ginoo nabalaan. So importante ba di man madawat nato ang grasya, pasalamatan nato ang Ginoo. Yes, correct. Gani gibadlong sa Ginoo si San Pedro diya sa Buhat, buhat
passages, no? Nga ayaw tawagag hugaw, Ang nalimpyo na sa Ginoo. ilimpyo na sige. So, dili sad nato ikumpara kay imo mong ikumpara karon ang Quran ug ang Biblia nato lahi. Okay, kanang Quran, para na kinopya na sa Biblia. Yeah. Because the Bible was finished year 405. Nahuman na compile ni St. Jerome. And Muhammad existed 600 years after Jesus. So, humanang Biblia, mo pa'y pagkatao ni Juan. So ang forma gisunod lang pero ang content ana dili parehas. So dili nato Yung itandi. sabon-sabon na nila sa sud. Dayon sa mga Sabadista, ang Old Testament man ang murag gipanghimugatan sa ilang bisis. Kita dili lang kay old. Ang Old and new. Ang tibok Biblia. Tibok Biblia. Hindi kasi, yun nga, dispensation kasi yan eh. Dispensation, kanya-kanyang panahon, yung revelation ng Panginoon, ng pagpadayag sa Ginoo. Nung araw, paano ba nagpadayag ang Ginoo? Di ba? Through the Ten Commandments, pinapakita ng Diyos na ang kanyang relasyon ay dahilan sa iyong pagtuman, sa iyang mga balaod. And then later on, nagkaroon ng covenant, Covenant. And then, ngayon, hanggang sa covenant of grace. Yung covenant of grace, parang absuelto tayo lahat sa bondage of law. Because when we are in Jesus, we are free and we are free indeed. Di ba, binigyan na tayo ng kalayaan dito sa mga batas na to. Pinipilit pa rin natin kapusin natin ating sarili sa mga batas. Up to the modern times. Up to the modern times. Bakit ba hanggang ngayon ay binabayaan natin na ang mga Hudyo ay si San Pablo at si San Pedro, meron silang disagreement tungkol dito kasi nga yung pagkain ng baboy o mga unclean, hindi lang baboy, mga unclean food, because most of the unclean food is based on tradition, sa kostumbre nila. Like O, practices. kaya hindi na pinipilit ng mga Kristiyano na pakainin ng mga Hudyo because kay biblical yung ko, hindi, sa kostumbre nila, huwag mong pilitin for the sake of peace. Yan ang sabi ni San Pablo, hindi po ba? Kaya tayo, hindi na lang tayo magbantay sa ato mga isig katao na bawal yan, bawal yan, bawal yan. For the sake of peace. So, Huwag mo nang pilitin yung mga ayaw, yung mga vegetarian. Huwag mong pakainin ng baboy. Ihatag na lang sa amo ang baboy. Kana So, that's Why talking lalis? about non-doctrinal things, no? Yes. For the sake of peace. Pero non-doctrinal minsan na siya. So, But not even non-doctrinal in a sense, but it's also biblical. Ang sinasabi ko lang, not are theologically based. Some of the things are based on customs and traditions. So, well, yeah, to complete the perspective from the Bible. so Time, last wala 5 pa. minutes. opa, 6 minutes. Wala na? Kumana. wala pa 6 minutes. Happiness. Balik tayo kay happiness. Yung sinabi ko nga pala kaninang happiness. Si Joy. Ha? Si Joy. Lalom-lalom mo si Joy. I-reserve na lang ang topic natin. I'm sure susunod na topic natin inner joy. Yung sinasabi kong happiness. Happy is the man, yung sinabi nga na, it is somewhat negative when he is persecuted. But merong kakambal yun merong sumpay for righteousness sake. If you're suffering, if you're persecution, if you're being challenged for righteousness sake, sabi ni Saint Peter, First Peter, mamaya bibigay ko yung verse, at saka sinabi ni Job at saka kay James, na sabi na happy is a man if he does it for righteousness sake. It's not just because you suffer. Iba naman nagsasuffer dahil sa stupidity. Iba nagsasuffer dahil sa he was born poor and uneducated and that. But especially when you are being reproached, ikaw ay hinihiya sa pangalan ni Jesus. Sabi niya, magpakasaya ka because God will glorify you. Yun. So, I mean, not all sufferings, not all reproachment, not of all the challenges that we receive should be avoided. Sometimes, sabi ni St. James, count it all joy when you are being tested. Because happy is a man, di ba? Because God, in the end, will raise him up. doon natay terminology na sa una nga gina-practice atong community, bro. Muna gitawag na itong perfect joy. Perfect Kaya joy. domdom ka to tayo. Kana bang naigo ka ba? Tirahan ka, perfect joy. Yung reproachment, tawag din, reproachment. Oo. Okay, so ato pinumduman na sa itong mga igsunan nga sa umaabot nga November 1 and 2 usani ka celebration nga tradisyon nga atong ginasunod apan gibalaan sa simbahan. So dili nato
kawangon ang kahigayunan sa pag-celebrate nini apan sa sakto nga pamaagi. So kung adto man ta atong i-appeal sa pag-ampong atong mga nagtaliwan na mga igsoon atong mga mahal sa kinabuhi, isimba nato, iprepara na mga listahan, ihatag nato sa simbahan para i-appeal nato sa atong mga Katawanan. Unsa i-practice kato sa Western? They glorify di kanang mga witch, mga ingon na. Yeah. Nga Halloween, Halloween. Tanawa niya kusugis sa manaway nato. Bitaw. Mas grabe nung ila kay Yung mga pagkanik, Oo, satanik, oo. okay ra nila. Klaro jugis tanan ta nga ipakita dia mga creatures of the dark. Sometimes yan nga nakakalungkot, nakakalimutan natin sa pagkahiman tayo nato, isig kapwa Kristiyano. Pero ang Diablo na namamayagpag, hadlok tingali siya sa Diablo. But ang real enemy po natin, hawak kamay tayo, pagtulungan natin ang Ebanghelyo ay ating i-share, Yun na lang, mag-concentrate na lang tayo pag-i-share. Haya, sagday na lang pasagdayan na mo kamo. Importante. Yung verse na aking kinote kanina, if you want to record it, is 1 Peter chapter 1, verse 4. If ye be reproached for the name of Christ, happy are ye. Proverbs, happy is the man that finds wisdom, the man that getteth understanding. Echo ito nung sinabi ni sa chapter 2 ni James, sabi dito, if you are being persecuted, if you are under trial, sabi dito, happy is the man that finds wisdom. Sabi let him, sabi ni St. James, let him ask of the Lord, because without God's wisdom and understanding, you will never understand. Nganong ini ni? Mao na, di ba? Magreklamo ta sa Ginoo nga naman to Lord na nangalagad man ang tami nimo, faithful man ang tani nimo nganong ni gipa allow me man na mag-suffer. Kaya sabi rito, happy is the man that finds wisdom. When you ask God for wisdom, He will allow you to understand why you're going through suffering. Amen. Prayer time. we are even suffering because as much as we want to continue, we cannot We have to continue stop. because the time is already Hallelujah. come, no? So Praise atong God. ibutang atong kaugalingon mga kaigsunan sa presensya sa Ginoo. Praise you, Jesus. In the Father, Son, Holy Spirit. Lord, niya kami nangalyo po, nangayo kanimo o alivio. We ask also for a healing of Gloria. Gloria. Yeah. Bergia. know- Bergia. What she needs, touch and heal her. Kung mabot man kayo nga operahan siya, Breast cancer use siya the hands of the doctor Amen. to Thank you, Jesus. have a good operation, easy operation. In the name of Jesus, be healed. Heal all who needs healing tonight. In Jesus' name. You know In best Jesus' for them, Lord Jesus. Touch them. Shalamanana Hallelujah. We Hallelujah. praise Thank you, we Jesus. glorify, we honor you, Lord Jesus. Healing, Lord. Lord, nakarusap sa ato mga televiewers, Lord, nga nagkinanglan sila mga adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Give it to them, Lord Jesus. Hallelujah. Extend to them the grace also that they need. The abundance that they ask also, Lord Jesus. Nasa uban nila nga doon na yung mga problema, Lord. Tabangin sila, Lord. Kayahon nilang pagpasan sila mga problema. Unta kung mahimo, kuha na. Tangtangan na sa ilang abaga ka ng ilang mga Amen. problema. Thank you, Jesus. And Lord, kami usap sa among pagpamauli. Ilikay kami sa mga disgrasya. Kaming tanan, including the staff, sa mga cameraman, kaming tanan. Kami kakinanglan usab sa imong paghikap kadamo. Doon na kami mga ipangbati sa among lawas, ikapaayo ha kami. Yes, Jesus. Lord, doon na sa may gikinanglan sa mga pangadlaw-adlaw, Lord. Itugot unta, Lord, nga maangko na mo ang tanan. Among gikinanglan, Lord. In Jesus' name, all of this we Amen. ask to you. Thank you, Jesus. And Mama Mary, thank you also for praying with us. San Pedro Calungsod, salamat. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Father, God bless all of us as we make the sign of the cross. To the Father, Son, Holy Spirit. Amen and amen. Amen. Good night. God bless. God bless. Happy Jan- Agianan nga mudulong sa nagtilaan
usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka